Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Parokya. Pundok sa katawhan, katilingban sa daghang individual ug kapunungan nga ginasahan sa nagkalain-laing matang ug paagi sa pagkinabuhi apan hiniusa sa usa lamang kadiwa sa pag-alagad sa Dios ug tahas sa pagpatunhay sa mensahe sa kaluwasan. Isip parokya, ania kita dinhi niining maong solemning kahigayunan ug panahon karon uban sa tim-os nga tinguha sa pagpamalandong sa pulong sa kinabuhi nga mao usab ang nagdugtong kanato sa usag-usa. Ang pagkahilambigit sa matag binunyagan ngadto sa usag-usa dili ikalimod sa paagi nga bitbit og karga ang daghang mga kasinatian, suliran og mga kahangawa nga adunay kalambigitan sa padayon nga pag-ugmad sa kinabuhi nga bililhong gasa sa Dios kanatong tanan nga iyang mga anak. Sa samang paagi, ang kahilambigitan sa Kristohanong katilingban sa kinatibuk-ang wanang sa tawhanong pagkinabuhi dili hawa o layo sa mga kalisdanan ug pangindahay alang sa kalinaw ug kadait, kaangayan ug kamatuoran, tawhanong kauswagan ug ting-usbawan sa kinabuhi dinhi niining kalibutan nga gasa usab sa Dios alang kanatong tanan. Busa, mga kaigsuonan, atol niining tuig diin gihatagan natog pagtagad ang parokya ug ang mga gagmayng Kristohanong katilingban, mga kapunungan ug mga pribadong sektor nga langkob ug katambayayong sa maong mithi ug diwa, ato karong itutok ang atong tagsa-tagsa ka mga kaamguhan ug kadasig sa pagpamati ug paghinuklog sa katapusang 7 ka mga bulawanong pulong sa anak sa Dios nga samtang nagbitay didto sa krus, padayon nga nakighinabi kanato aron itanyag ug itunol ang walay kinutubang mensahe sa kaluwasan. Ang kabililhon sa kinabuhi anaa sa kinatas ang ang-ang ug wanang sa kamatuoran. Ug ang dignidad sa usa ka tawo ug sa matag binuhat dili ingon og butang lamang nga kun wala nay kapuslanan o makahatag bahinon og dugang pangsuliran o magpabug-at sa katilingban, kinahanglang hipuson ug isalibay lang dayon. Kini ug uban pa nga mga mabulokong pagpatidlom sa mensahe sa gasa sa kinabuhi, ipahiluna kanato sa unang pulong, Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Lucas 23:34. Nga pagabatbaton ni Reverendo Padre Daniel Franklin Pilario sa Congregation of the Missions o kasamtangang Dean of Studies sa St. Vincent School of Theology sa Tandang Sora, Quezon City. Dili ikalalis nga ang kinabag-ang bahin sa atong katilingban mao ang kababayin-an. Ang ilang tampo alang sa kalambuan sa Kristohanong pagtuo og kinabuhi dili gayud hikalimtan. Apan adunay daghan usab nga nahitumpawak sa kalisdanan ug sa kaulipnan nga kadugtong usab sa katilingbanong kauswagan. Usa ka wanang niini ug uban pang panglantaw, ipaambit kanato pinaagi sa ikaduhang pulong. Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Lucas 23:43. Nga pagahimuon ni Sister Nympha Serania sa Missionary Sisters of the Servants of the Holy Spirit nga aktibong nahilambigit sa Kahupayan Center Incorporated ubos sa parokya sa Santo Rosario dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang debosyon ngadto sa Mahal nga Birhen Maria dili ikalimod nga usa sa mga buhing tuburan sa panaghugpong sa mga magtotoo mabisan asa pa man nga suok sa kalibutan. Atol sa ika-150 katuig nga kasumaran sa pagpiyal ni Papa Pio Ikasiyam sa larawan sa Mahal nga Birhen sa kanunayng panabang ngadto sa mga paring redemptorista, si Reverendo Padre Crispin Mostajo, ang kasamtangang kura paroko sa Our Mother of Perpetual Help dinhi sa siyudad sa Sugbo, mahinangpon nga mutabang kanato sa paglarawan niining maong pagpiyal sa inahan sa Dios dinha sa kasing-kasing o kabanayan sa mga binunyagan, pinaagi sa ikatulong pulong, Babay,
ania ang imong anak, anak, ania ang imong inahan. Juan 19:26 ngadto sa 27. Tipik sa pastoral nga buluhaton sa matag parokya ang pagkabot ngadto sa mga nawani sa katilingban tungod sa mga ginadiling drugas o mga bisyo nga makapahilayo sa usa ka tawo sa iyang pamilya. Hatagan kita og katin-awan pinaagi sa kasinatian sa pagkuyog sa panaw uban sa atong mga kaigsuonan niining maong kahimtang. Ipahiluna kini dinha sa ika-4 nga pulong, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako. Marcos 15:24 ug Mateo 27:46 nga pagahimuon ni Reverendo Padre Arvin Abatayo nga usa ka pari sa Don Bosco nga nahilambigit sa Don Bosco Magine, Children in Conflict with the Law. Dili usab ikalimod nga niining atong henerasyon karon kaylap kaayo ang social media. Ug tungod sa tinguha nga makabaton og ting-usbawan sa kinabuhi, daghan sa atong makaigsuonan nga nausab ang ritmo sa ilang kinabuhi ug matang sa pagkinabuhi kon lifestyles. Sa unsa mang paagi masabta nato ang lintunganay nga kahulugan sa usa ka parokya niining atong katilingban karon tungod niining maong mga kausaban, mupaambit ka nato uban sa iya mismong kasinatian si Reverendo Padre Jonathan Rubin, Parochial Vicar sa Cebu Metropolitan Cathedral, pinaagi sa ika-5 pulong, Giuhaw ako. Juan 19:28. Ang kinabag-ang kasinatian diha sa mga parokya, gipuy-an o gibahandi sa mga yanong parokyano nga anaa gayud sa tugkaran nagpadayon sa pag-alagad, mahabisan kinsa pa mang paria ang mabutang isip kura paroko. Isip padayon sa katumanan nga nahimo na sa anak sa Dios. Kining maong diwa gipadayon sa yano nga pagpuyo apan lawom og sukaranan diha sa kinabuhi sa matag magtotoo. Atong patalinghugan kining maong yano apan talagsaong kasinatian nga atong kapanalaminan aron mamahimo kitang epektibong sangkap og sakop sa parokya. Diha sa sabakan sa ika-6 nga pulong, natapos na. Juan 19:30. Ipaambit kini kanato ni Mr. Juanito Entica, usa ka parokyano sa Santo Niño Parish sa Paknaan, Labugon, Mandawi City. Sa katapusan, ang pagtugya nato sa atong tagsa-tagsa ka mga kahangawa ug suliran dinha sa atong pagpangalagad ug paningkamot sa pag-usab sa kaugalingon, isip tubag sa makanunayong agda sa kabag-uhan o pagkakabig hangtod sa atong kamatayon, anaa mahisubay sa pagtuman sa Dios nung kabubuton nga maoy mopahiluna kanato sa sabakan sa katilingban nga gibuhi sa Dios pinaagi sa iyang espiritu. Dinha sa mga gagmayng Kristohanong katilingban o BEC, magakaplag kita sa kahiusahan sa pagpangalagad o pagsaulog sa pasalamat ug labaw sa tanan sa buhing pagsanong sa hagit sa pag-inunungay, pagpinasayloay o pagpakabana. Kini pamalandungan alang kanato diha sa ika-7 o katapusan nga pulong, Amahan, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Lucas 23:46. Uban kang Reverendo Padre Arnolfo Noli Rendon, nga sakop sa team of pastors sa San Isidro Labrador Parish sa Talamban, Cebu City, ug usab ang maabtik na Executive Director sa Basic Ecclesial Communities o BEC sa Archdiocese sa Sugbo. Tapuson kining maong tulumanon pinaagi sa mensahe, pag-ampo ug panalangin nga ihatag kanato sa atong amahan sa Archdiocese, Most Reverend Jose S. Palma Didi, Arsobispo sa Sugbo.